Na, kabuang na ni ron. Unya, unsaon man nato ni karon nga wala kay kaunon. Mao ni sakit ninyo mga babae. Kusog kay mo mga gas sa muwag padagat nya. Mura ba mo tabang sugba magpicture-picture ra. Bo. Sa man? Lami kay maligog dagat ba? Ilaag kog dagat be. Ya, dagat si mga tang asang inita. Sige no good bo. Murag dugay-dugay na pud tawa ka ligog dagat ba? Stila ni mo, di ba na mga wang dagat diya ah? Ayaw sa karon di asang inita. Sige na ba? Kaya ako mga simsot dirao na stock lang dirao. Padjud ako na nagamit ba? Isa mo pinagsugo si mo nga malit ka ng swimsuit. Sige na bo, pagbigyan ako karon please. Ay, di lagi sunod na. Dire tas kwarto okay asang mugnawa dito sa dagat nga asang inita. Sige, anak mangyug ka. Pag sako kapoy. Pero pag imong barkada mga agad sa imo abtik kay ka. Labada yun yung bayanan niyo. Tara na! Salamat. Oh, ano tas dagat? Tanawa ang tubig asang layo wa. Unsa lang to pagkalikaw na ron? Sige makagyoyo oy. Sagdi lang good. At tuon din ato ng lalong. Kapi ko ni bayanan ni. Oh, tanawa asang inita. Ayun na sigyoyo dira Sige na ka pagsuban na dito kay mag-picture pugod dito ba. Tanawa ra tabangi pud siguro ko. Sos, kaya na nimo na. Sige na, halakaw na dito kay mag-picture ako dito Sula ning trabaho awi. Ay, salamat nakakita rugit dagat. Nag-picture sa ako be. Nanabuang na ni ron saon ako paghalingan ni nga sa mga hangina. Bo, Unsa man nagsugba ko? Alisa. Isa mo kan bayanan ni kabalong nagsugba ta. Ali ba? Unsa man kabalong nagsugba ta? Picture ko be. Kaya dili makita akong all body ba? Ginoo ko. Masig picture ikaw di magpicture diya kay ang sinugban ako dito way mo bantay ba? Tangagon to giro. Dili lagi na. Wala mayro. Sige na ba? Isa mo kan cellphone be. Ay, thank you. Sige na, plus na dito hindi ko ganahan mga tugdagat kay muon tag-photographer ani. Alina, picturein ako. Uy, Tessa, kasiksi ba nimo? Lain sad mag-jacket ko diriya nga. Dagat man eh. Nanabuang na basig na makakita si mo ba? Wala mo kita ako diriya. Sige na, picturein ako. Di na plus na diya. Oh, isa pa. Sige ba dyan? Ay sabi, tanawan sana ako na kay basin malin na pagka-picture. Tanawa. Awara? Tambo kayo ko po. Pili makakabalo mo anggel. Kapalo, bitaw kang dita photographer. Sama siya. Ilakaw na dito. Picturean ka ako sa Brina. Kaya mo siya pa picturean. Usap, taro nga ha. Kanang sexy ko ba? Oh, tanawa. Ali diri Oh. Oh, kana akong gusto nga anggel. Rem cellphone no. Samo kayo. Balik ko na ako ng sinugpa dito. Kaya sing napagod na to. Wow, nindot kay kong mga picture lang na kay pang Instagram. Na, kabuang na ni ron. Oh, Oh, unsa man? ali sagot. Tanawa ning kabuang mo. Dali, pagdali, tanawa ning kabuang mo. Tanawa. Napagod ang sinugba. Nadali naman kay tunang picture ko. Ikusgan siguro nimong kalayo. Kabalo bitaw kang hangin kay diri Di mo kusog yun ang kalayo. Unya, unsaon man nato ni karon nga wala tay kaunon. Maon jud tagbalas ani ron tungod mo na sa imong picture. Sorry na god. Masuko day ka. Mao ni sakit ninyo mga babae. Kusog kay mo mga gas sa muwag padagat nya. Mura ba mo tabang sugba magpicture-picture ra. Tara ulit